Nakaposisyon na ang mga pulis sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound at tubangan sa Jose Maria College Building Domingo sa hapon. Halos napuno sa mga pulis ang KOJC compound kay nagdugang og persa ang PNP. Nining higayuna, nagulat na ang mga pulis sa go signal ni PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III nga sudlon ang Bible School nga gingong gitaguan ni Pastor Apollo Kibuloy ug iyang upat ka mga kaubang akusado. Subay sa report, nining higayuna sab padayon ang gihimong negosasyon tali sa PNP ug sa kampo ni Kibuloy. Pinaagi kang attorney Israelito Turion nga legal counsel sa KOJC alang sa pag-surrender ni Kibuloy. Bantay sirado sab ang entrance ug exit sa compound apan nagpadayon ang praise and worship sa mga miyembro sa KOJC. Bandang alas 5 sa hapon, nakita sa mga sakop sa media nga misulod si attorney Turion sa KOJC compound ug pipila ka minuto nakita ang siyam ka mga sakyanan pagawas sa hangar sa KOJC ug padulong sa Tug 11. Sa Facebook post ni DILG Secretary Binhur Abalos, ikumpirma niya nga naaresto na si Kibuloy. Makita sa hulagway nga gipost ni Abalos si Kibuloy, kuyog sila Police Brigadier General Romeo Macapas, ang hepe sa PNP Intelligence Group ug attorney Turion. Pagkalasay sa gabi, gisakay sa C-130 si Kibuloy padulong sa Manila. Nagmaya ang mga pulis, diyang gipa-pull out na sila sa KOJC compound kay misurrender na si Kibuloy human ang kapin duha ka semana nga police operation. Subay sa report, mismong kang Major General Edmundo Peralta sa Intelligence Services of the Armed Forces of the Philippines kun ISAP misurrender si Kibuloy ug nasayod usab si Torre sa gihimong lakang sa ISAP. When I was informed by the secretary that Mr. Kibuloy had to surrender or nahuli na, hindi ko alam ang details. Gipasalamatan ni Torre ang mga pulis sa malampuso nilang operasyon. Ako po ay nagpapasalamat sa ating kapulisan sa inyong sama-samang tulong sa misyong ito. I do hope na kapit lang. Thank you very much at marami pa tayong trabaho sa future na gagawin. Sa interview kang Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson sa PNP kagabi, gibutyag niya nga may surrender si Kibuloy human ang 24 oras nga ultimatum nga gihatag sa PNP. Gikumpirma sab ni Fajardo na sulod mismo sa KOJC compound ni surrender si Kibuloy kuyog ang ubang akusado. Sukwahi kini sa ubang report nga gawa sa KOJC compound o lugar ni surrender si Kibuloy. Gipailawom sab dayon sila sa booking process. Kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Subay sa Rule of Court 113, Section 2 sa Criminal Procedure na ang konsepto sa aresto mahimo sa bisan hain sa duha ka paagi. Una, pinaagi sa aktual nga pagpugong sa usa ka tawo nga nadakpan o pinaagi sa iyang pagsumite sa kustodiya sa tawo nga modakop. Sa kaso nila Kibuloy, ang ilang voluntaryo nga pag-surrender ngadto sa otoridad makonsidera gihapon nga aresto. Samtang ang konsepto sa pagdakop dili insakto nga susama sa pagdakop kay kini nagtumong lamang sa unang paagi. Mas lapad nga termino ang aresto kaysa pagdakop. Ang nahimong negosasyon sa pag-surrender ni Kibuloy ug sa ubang akusado usa kay hiniusang paningkamot sa PNP ug EFP. Gilaubang ibalik na sa mga issuing courts sa Quezon ug Pasig City ang warrant of arrest batok sa mga akusado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.